Maayong gabi sa tanan o karong gabi una sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagatun-an ay mahitungod sa usaw nga mituon na siya sa Ginoo or reliyoso na siya o nagasunod na sa Ginoo pero kinahanglan paghihapon niya nga makadungog sa pulong sa Ginoo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. O ato kining mabasa dinhi sa Acts chapter 10 verses 1 to 48 ang buong chapter sa Book of Acts. Kung atong tanaw, daghang mga tao nga nagatuo. Nga kung ang usa ka tawo buutan lang og puro mga maayo ang iyang binuhatan, mukuklo dayon sila nga makalangit gayud siya or makauban gayud siya sa atong Ginoong Hesukristo kung siya ay kuhaon na ang pinahulaman kinabuhi sa atong Ginoong Dios kaniya. Halos kitang tanan kini ang atong pagtuo kaniadto sa wala pa kita makahibalo or makatuon sa pulong sa Ginoo. Akala natin noon nga pwede kitang makaadto sa langit kung kita mga maayong tao lamang. Atong nakita ang mga comments sa mga tao nga na-interview mahitungod sa pagkamatay sa usa ka komedyanteng aktor nga dako gyud daw ang bukas sa pultaan sa langit para sa pag-welcome kanya kay lagi matinabangon og maayong tao man siya. Siguro kung ikumpara kining tawhana kay Cornelius, murag layo ra siguro siya sa pagkabuutan og maayong tao ni Cornelius. So ang pangutana, nganong kinahanglan pa mang mahimong o tinuod nga Kristohanon or makadungog sa pulong sa Ginoo mahitungod sa atong Ginoong Kristo si Cornelius nga Diyos nun monta siya. Sumuning pangutana dahil mao ni ang gituohan sa kadaghanan nga pagbuutan sila nga tao, dili lang sila manghilabot sa laing tao, sila ay siguradong makaadto gayud sa lugar nga giandam sa atong Ginoong Kristo sa mga tinuod or matinud-anon nga mga Kristohanon. So ang pangutana, nganong kinahanglan pa mang mahimong Kristohanon ni Cornelius nga Diyos no naman siya or nganong kinahanglan pa mang makadungog sa pulong sa Ginoo si Cornelius nga mabasa nato sa Acts chapter 10 Acts chapter 10 buong chapter na siya nga unta buutan naman siya og Dios no na siya. Ang tubag ni ana kay para makaila siya sa Ginoong Hesus ug mutuo ug musunod siya sa gusto niini according gayud sa kabubuton sa Ginoo. Sa Acts chapter 10 verses 1 to 2 atong mabasa mao kini. Dito sa Cesarea may tawo nga ginganlag Cornelio. Kining tawhana usa ka kapitan sa mga sundalong Romanhon sa batalyong nga gitawag og batalyong Italiano. So tan-aw nato karon ang istorya mahitungod sa pagkatao ni Cornelius. Usa daw siya ka sundalo o kapitan. Meron siyang mga tauhan, mayroon siyang mga gidala nga mga kasundaluhan. Ang giingon din sa verse 1 ay kining tawhana usa ka kapitan sa mga sundalong Romanhon sa batalyon Roman soldier nga gitawag og batalyong Italiano. Verse 2, Diyos nun siya og ang iyang tibuok pamilya. So makita nato dinhi nga si Cornelio ay Diyos nun. Apil na ang iyang pamilya. Daghan ang iyang natabangan sa mga Hudyong kabus o kanunay siyang nagampo sa Diyos. So makita nato nga ang hulagway ni Cornelius na dili lang siya Diyos no, dili siya nagaampo kanunay sa atong Ginoong Diyos, pero daghan daw ang mga pobre nga mga Hudyo nga iyang natabangan. Muadto ta sa verse 3, paingon sa 8, matod pa dinhi, usa ni ana kaadlaw, mga alas 3 ang takna sa hapon, may nagpakita kaniya nga anghel sa Dios. Klaro kaayo ang iyang pagkakita sa anghel nga misulod sa iyang balay og mitawag kaniya Cornelio. So
Alas 3 sa hapon siguro nining higayuna ay nagampo si Cornelius o nagampo gid si Cornelius nining higayuna kung mabasa nato dito na sa unahan. Dito na sa hapit na mahuman ang chapter 10. O nakita daw niya, gipakita sa iya sa Ginoong Dios nga may anghel nga misulod sa iyang balay o gitawag siya. Verse 4. Sa pagkakita niya sa anghel, nahadlok siya. Ngano ka nahadlok si Cornelius? Nahadlok daw siya og miingon, unsa man ang imong tuyo? Miingon ang anghel, gidungog sa Dios ang imong mga pag-ampo ug nalipay siya sa imong pagtabang sa mga kabus. Busa gihinumduman ka sa Dios. Busa nakita siya sa atong Ginoong Dios, nahinumduman siya sa atong Ginoong Dios. Dahil sa iyang mga pag-ampo ug dahil sa iyang batasan nga matinabangon. Munang dunay gipadalan si Cornelius sa usa ka anghel sa usa ka tuyo noon niya makita nato. Verse 5. Karon pagsugo, so matod pa sa anghel kay Cornelius, karon pagsugo og mga tawo nga moadto sa Joppa og ipakuha si Simon nga gitawag og Pedro. Kinsa kini si Simon nga gitawag og Pedro? Si Simon Peter ang band leader sa mga 12 disciples sa atong Ginoong Kristo, si Peter. Verse 6. Ato siya magsakanan kang Simon nga tigbulad og panit sa mananap. So naa si Peter, Apostol Peter sa Joppa kung saan nagsaka siya sa iyang katukayo or iyang kaparehas niya ngalang gyapon nga Kristohanon dito sa ang balay daw niini ay sa Daplin sa Baybayon. Verse 7. Sa dihang mipahawa na ang anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon og ang usa ka sundalo nga usa sa iyang mga luyo-luyo. So dagan iyang mga assistant pero wala nganli dinhi ang iyang gisugo ni Cornelius, duha ka sulugoon og usa ka assistant niya nga sundalo. Kini nga sundalo, Diyos nun usab nga tao. So, bisan ang iyang assistant nga sundalo ay Diyos nun gihapon. Verse 8. Gisultihan sila ni Cornelius sa tanang nahitabo og pagkahuman, gisugo niya sila sa Joppa. So, siyempre, iyaging ipahimang no o iyaging isulti kung unsay rason nga ipadala niya ang iyang duha ka sulugoon og usa ka sinaligan nga sundalo ngadto sa Joppa. Verses 9 to 16. Nianang pagkasunod adlaw samtang nagkaduol na sila sa lungsod sa Joppa, misaka si Pedro sa pahulayanan dito sa patag nga atop sa balay aron magampo udto kadto. So si Apostol Peter naman gipakita din nga misaka sunod adlaw sa gisugo ng mga sundalo. Sunod adlaw si Apostol Peter didto sa balay nga iyang gisak-an misaka sa atop nga patag daw nga atop. So ma-imagine nato dinhi ang balay sa mga Israelita sa 1st century AD ay hindi kapareha sa atong mga balay karon. So murag second floor ang atop nga pwedeng mag-ampo dito, pwedeng dahil lapad daw dinhi patag ang maong second floor o ang atop matod pa dinhi. Misaka si Pedro sa pahulayanan dito sa patag nga atop o resting place de gihapon tong sa atop ni ini nga panimalay ni Simon. Patag nga atop sa balay aron mag-ampo udto kadto. So siguro mga alas 12 sa udto unsa ba ka ang oras, basta ang gingon dinhi ay udto kadto. Verse 10. Kigutom si Pedro og gusto niyang mukaon, apan samtang giandam pa nila ang pagkaon, may gipakita kaniya ang Dios. So siguro mga alas 12 pasado dahil gigutom na si Pedro. Og sa dihang gigutom siya, gipakitaan siya og milagro o pangitaen sa atong Ginoong Dios, vision sa atong Ginoong Dios. Verse 11. Nakita niya ang langit nga naabri og may nagapaubos nga sama sa lapad nga habol nga hiniktan ang upat ka iskina.
So dinhi gipakita sa atong Ginoong Dios nga gikan gid sa langit, gikan kaniya ang kini nga vision, dahil matod pa dinhi nakita ni Apostol Peter ang langit nga naabre. So verse 12, ug sulod ni ining habol nakita niya ang tanang matang sa mga mananap, ang mga mananap nga nagalakaw, ang nagakamang o ang mga nagalupad. So klase-klaseng mga mananap daw nga gipakita sa Ginoo. Verse 13, ug may tingog siyang nadungog nga nagaingon, tindog Pedro pag-ihaw og kaon. So dahil gigutom si Apostol Peter, gisugo siya sa tingog siguro sa atong Ginoong Dios nga ipaihaw siya sa mga mananap nga gipakita kanya sa Ginoo. Nga naman dahil gigutom siya. Verse 14, mitubag si Pedro, dili mahimo Ginoo, o Ginoo gday nagistorya, dili mahimo Ginoo tungod kay sukad kaniadto wala gayud ako makakaon sa mga mananap nga sama niini, mga nga sumala sa kasuguan, hugaw og dili nga og gidili nga kaunon. So sa ilang kasuguan daghang mga klase nga mananap nga dili pwedeng kanon sa usa ka Hudiyo. So ang gipakita sa atong Ginoong Dios ay mga mananap siguro nga dili pwedeng kanon sa ilang sa mga Hudiyo according sa ilang religion or according sa ilang tinuhuan. Mingon pag-usab ang tingog kang Pedro, ayaw isipa nga hugaw ang bisan unsa nga butang nga gihinluan na sa Dios. So dinhi gikoreksyonan si Apostol Peter sa Ginoo nga dili daw magbuot-buot. Ang gilimpyo sa Ginoo limpyo na og dapat lamang dawaton sa mga tao isip limpyo na, dahil ang naglimpyo nini ang atong Ginoong Dios. Matod pa dinhi, ayaw isipang nga hugaw ang bisan unsa nga butang nga gihinluan na sa Dios, dahil ang Dios ang labaw sa tanan. Kung unsa ang iyang gusto, unsa ang iyang isugo, mousab kana ang pagasundon sa iyang creation kanatong iyang mga binuhat. Verse 16, nahitabo kini sa makatulo ug kadtong gipaubos nga sama sa habol gibira pagkalit balik ngadto sa langit. So 3 times gisugo si Peter sa atong Ginoo nga ipaihaw, ipakaon ni atong iyang ipakita nga pag naihaw na ay mahimo ng pagkaon, pero wala gayud si Pedro. So gikuha na sa Ginoo ang maong vision o gidala balik ni ngadto sa langit. Si Peter niya na ang udtuha, misaka, malangin ang akong gingon nga misaka siya. Gigotom si Peter pero wala pa makaluto sa paniudto ang tagbalay mao nga di pa pwedeng mukanaog para mukaon. Giistorya si Peter sa Ginoo pinaagis sa pananawon, vision mahitungod sa pagkaon. Diin ning paagiha giandam sa Ginoo ang pagkita nila ni Cornelius nga usa ka Gentile. So ang pananaon nga gihatag sa Ginoo kay Peter niya nang higayuna sa udto ay mauni ang preparation sa pag-andam niya nga madawat niya nga muuban siya sa gisugo ni Cornelius para ngadto sa imbitahon ngadto sa ilang balay, dahil ang mga Hudyo ay bawal sa kanila ang muadto sa usa ka panimalay, musulod sa panimalay, makihalubilo sa mga dili Hudyo, ang tawag nini mga Gentiles, dahil mahimo silang dili na malinis sa ilang espiritual nga kahimtang. So giistorya si Peter sa Ginoo pinaagi sa pananaon mahitungod sa pagkaon, diin nining pagiha giandam sa Ginoo ang pagkita nila ni Cornelius nga usa ka Gentile. Sa panahon ni Apostol Peter dili pwedeng makihalubilo, matud ko pa, or moanha ang usa ka Hudyo sa balay sa dili Hudyo kay kini paglapas sa ilang balaod. Mao nga sa wala pa maabot ang mga sulugoon ni Cornelius sa Joppa, giandam na siyang daan para dili siya magmagahi sa pagsunod sa gusto sa Ginoo pinaagi sa mga sulugoon ni Cornelius. Nakipag-argue si Peter sa Ginoo kung unsa ang malinis o dili malinis, unsa ang limpyo o dili limpyo,
nga pagkaon, pero ang Ginoo gayud ang masunod kay sa atong mga reason out. Acts chapter 10 verse 17. Samtang naguna-una pa si Pedro kung unsa ang kahulugan sa iyang nakita, sa iyang vision nga nakita, miabot usab ang mga tawo nga gisugong ni Cornelio. Kay pagkahibalo nila kung asa ang balay ni Simon, midiretso dayon sila didto og sa pagabot nila sa pultahan sa koral. Nanawag sila og nangutana kung didto ba magsakanan si Simon, maginganan usab og Pedro. So kining balaya ay nakagit dahil naay pultahan nga koral og diretso-diretso ang mga kuan nangutana dayon para dili sila madugay sa ilang tuyo dito sa Joppa. Verse 19. Samtang naglibog pa si Pedro kung unsa ang kahulugan sa iyang nakita, miingon ng Espiritu Santo kaniya, may tulo ka tawo nga nangita kanimo, kanaog uban kanila. So makita nato dinhi nga ang nagsugo sa Ginoo kay Peter ang atong Ginoong Dios, pero dinhi ang nagpahibalo kaniya ang Espiritu Santo na nga iyang gisugo daw. Ang Espiritu Santo ang nagsugo sa tulo ka tawo para kay Peter nga imbitahon siya ngadto sa balay ni Cornelio. Kanaog uban kanila, ayaw pagduha-duha sa pagkuyog kanila tungod kay ako mao ang nagsugo kanila. Sa kay Cornelio, ang Ginoong Dios ang nagsugo kaniya, pero dinhi sa kay Peter, ang Espiritu Santo daw ang nagsugo ni adtong mga tawhana. Verse 21. Busa nga naog si Pedro og mingon sa mga tawo, ako mao ang inyong gipangita. Unsa may inyong tuyo kanako? Miingon sila. Gisugo kami dinhi ni Kapitan Cornelio. Maayong tao siya og nagasimba sa Dios. Gitahod siya sa tanang mga Hudyo. Mingon kaniya ang anghel sa Dios nga imbitahon ka nga moadto didto sa iyang balay aron madungga niya ang imong isulti. So dinhi gipaila ni sa mga sinugo ni Cornelio kung kinsa si Cornelio. Maayong tao daw siya ug daghan iyang gitabangan nga mga Hudyo para dili gid mo balibad si Apostol Peter. Acts chapter 10 verse 23 to 26 gipadayon sila ni Pedro ug didto sila nakatulog ni adtong gabiuna. So dahil ang Joppa ngadto from the house of Cornelius ay layo-layo gyud, usa ka adlaw ang binaklaya dahil wala pang mga sakyanan nga kusugmang dagan sa ilang kapanahonan. Siguro nagsakay sila sa camel o kabayo o bakaha, pero 3 days ang ilang baklay, pagbiyahe back and forth. So manang pagkasunod nga adlaw may uban si Pedro kanila. May pipila usab ka mga tumutuo o Kristohanon sa Joppa nga may uban kaniya. So dili lamang si Apostol Peter ang may uban sa ngadto sa balay ni Cornelio, kung dili may mga kauban pa siya nga may uban kaniya. Oh. Verse 24. Pagkaugma miabot sila sa Cesarea, so sa kadlaw gid ang baklay. Nagahulat kanila si Cornelio ug ang iyang mga kauban ug mga silingan nga iyang gidapit. So grabe ni si Cornelio, kapitan sa mga sundalo sa Roma. So maayong tao, Diyos nun. So in preparation sa pag-abot, dahil huna niya nga dili gid mo balibad si Pedro sa pag-imbita niya, dahil ang nagpaimbita kaniya ang atong Ginoong Dios, nangimbita si Cornelio. Dili lamang ang iyang kasundaluhan kauban sa panimalay, kung dili pati pa ang mga silingan niya. Matad pa din pagkaugma miabot sila sa Cesarea, nagahulat kanila si Cornelio ug ang iyang mga kauban, perhaps siguro mga kaubang kasundaluhan, ug mga silingan nga iyang gidapit, ug mga silingan. Klaro kayo, mga sundalo ug mga silingan niya. Verse 25. Sa pag-abot ni Pedro, gisugat siya ni Cornelio. So, og miluhod sa pagsimba kaniya. So, grabe ka religyoso kini si Cornelio. Bisan si Apostol Peter ay gisimba niya. Misugat siya og
misimba. Paano niya gisimba si Peter? Verse 26. Miluhod siya aron sa pagsimba. Ang pagsimba ay usa ka expression nga ay ang pagluhod usa ka expression sa pagsimba sa imong giluhuran. Verse 26. Apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan, ayaw ka na buhata, tao lamang ako. So makita nato dinhi nga si Saint Peter ay wala siya magpasimba kanino man, bisan si Cornelio ay miluhod kaniya, gipatindog niya kini o giingnan niya nga ayaw ka na buhata, tao lamang ako. So kinsa man di ang angay simbahon? Ang tao dili angay simbahon, ang anghel dili angay simbahon, ang Diyos lamang ang angay natong simbahon. Muna nga sa misulod na sa nasa panimalay ni Cornelius si Apostol Peter, mihapadayon si Cornelius isip pagsimba kaniya. Makita nato ang pagkareligiyoso gayon ni Cornelius kay bisan si Apostol Peter gasimbahon man niya. Gipugngan siya ni Apostol Peter kay kung dawaton niya ang pagsimba ni Cornelius kaniya, makasala siya sa Ginoo. Si Apostol Peter mismo ang makasala sa Ginoo dahil gitugutan niya si Cornelio nga simbahon siya, equating himself nga parang Diyos na rin. Matod pa sa Revelation chapter 22 verse 8, nung matapos ni John the Beloved matapos sa anghel pakita sa Book of Revelation kung unsay mahitabo sa umaabot, ay matod pa din ni gustong simbahon ni John the Beloved, ni Apostol John, ang anghel nga nag-reveal kanya sa mga panghitabo sa umaabot, pero gipugnan siya sa anghel. Matod pa din ni sa Revelation 22 verse 8. Ako si Juan, John the Beloved, ang nakadungog og nakakita gayud ni ining mga butanga nga akong gipangsulat dinhi. Human ko kini makita og madungog, miluhod ako sa pagsimba sa anghel nga nagpakita kanako ni ining mga butanga. Sumiluhod si John the Beloved, the human author of the Book of Revelation, the Gospel of John, ug uban pa. Miluhod siya para pagsimba sa anghel, pero gipugnan siya sa anghel. Matod pa sa verse 9, apan miingon siya kanako, kinsay miingon siya kanako ang anghel, ayaw pagsimba kanako, alagad lang usab ako sa Dios nga sama kanimo. So makita nato dinhi ang anghel o ang angel o ang tao nga nag-alagad sa Ginoo, nag-serve sa Ginoo, ang mga Kristohanon ay kaparehas lamang og posisyon, nag-alagad sa Ginoo. Alagad lang usab ako sa Dios nga sama kanimo ug sa imong mga isig ka propeta ug sa tanan nga nagatuman sa mga ginaingon dinhi niini nga libro. Ang Dios lang ang angay nimong simbahon. So kinsay nagsugo dinhi nga ang Dios lang ang angay simbahon sa usa ka tawo? Ang anghel nga nagpadayag kay Apostle John the Beloved sa Book of Revelation sa panghitabo sa umaabot nga mga panahon. Ang paghapa ug pagluhod kini expression sa pagsimba nga dili dapat buhaton sa usa ka tawo ngadto sa dili tinuod nga Dios. So klaro kaayo dinhi, bawal gid ang pagsimba sa mga dili Dios, sa dili Dios. Acts chapter 10 verse 27 to 29. Og nagpadayon ang ilang panagsulti samtang nanulod sila sa balay. Dito nakita ni Pedro ang daghan ang mga tao nga nagkatigom. Misulti si Pedro kanila, nakahibalo kamo nga kaming mga Hudyo gidid-an sa among relihiyon nga mobisita o makig-uban sa mga dili Hudyo. So dinhi gipakita ni Apostol Peter ang restricted sa mga Hudyo sa pag-adto, gi-restricted siya. As gi-restricted sila sa ilang katigulangan, sa ilang religion nga dili makihalubilo sa mga dili Hudyo. Apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko angay isipon nga hugaw si bisan kinsa. So muning hinungdan nga
Dunay vision si Apostol Peter dito sa balay pa sa Joppa nga mananap in preparation sa pag-atubang niya sa pakikipag halubilo niya sa mga dili Hudiyo. Verse 29. Busa sa dihang gipasuguan ninyo ako nga muanhi dinhi o wala ako mobalibad karon gusto kong mahibaluan kung nganong gipatawag ninyo ako. So makita nato dinhi nga gisaysay ni Apostol Peter kung unsa ka delikado ang iyang gibuhat isip usa ka Hudiyo nga mudayon sa panimalay sa dili Hudiyo kay lagi ang pananaw sa mga Hudiyo sa dili Hudiyo mga hugaw man tungod sa ilang mga sala kay sila dili man pinili sa Dios, spiritually unclean or dirty. So tungod kay gisubok man siya sa Ginoo nga dili magduha-duha sa paguban sa mga tao nga magkuha kaniya bisan sila mga Gentile, misunod siya sa mando sa Ginoo kay sa bawal nga tradisyon sa ilang religion. Mas gisunod pa ni Apostol Peter ang sugo sa Ginoo kay sa mando sa iyang mga katigulangan o relihiyon nga tungod niini pwede siyang silutan. Dinhi napamatud-an ni Apostol Peter nga sa Ginoong Dios walay favoritism. Kay dili lamang mga Hudiyo ang gusto niyang maluwas ug hatagan og gasa sa Espiritu Santo, kung dili tanang tao basta motuo lang sa Ginoong Hesus. Bisan tuod o gisultihan na siya sa Espiritu Santo nga dili magdumili sa pag-uban ni ining mga tawhana apan wala siya sultihi sa Ginoo kung anong ipaanto man siya sa panimalay ni Cornelius. Karon gusto kong mahibaluan kung nganong gipatawag ninyo ako. So ngano kahang wala man kumplituha sa Ginoo ang pagpadayag kung nganong ipaadto siya sa Cesarea o si Apostol Peter ipaadto sa panimalay ni Cornelius, nganong wala man sultihi siya sa Ginoo para ipakita sa Ginoo kung musunod ba gayod si Apostol Peter kaniya bisag wala pa niya kini mahibal-i kung unsa ang iyang buhaton ngadto sa iyang padulngan nga Gentiles area. Parihas kang Abraham sa dihang gitawag niya kini o gipaadto sa lugar nga wala pa gani siguro niya madunggi kung unsa kini nga lugar, misunod si Abraham without reservation. Misunod si Abraham sa walay pagpangutana. Tungod nini nahimuot pag-ayo ang Ginoong Dios kang Abraham. Acts chapter 10 verses 30 to 33. Mitubag si Cornelio, tulo na kaadlaw karon ang milabay sukad sa akong pag-ampo dinhi sa balay. Sumatod ko pa kanina 3 o'clock si Cornelio dito sa ilang balay nagpakita ang Ginoo, nag-ampo gid lagi siya. Tulo na kaadlaw karon ang milabay sukad sa akong pag-ampo dinhi sa balay og ingon usab niining orasa mga alas 3 sa hapon. Samtang nag-ampo ako, kalit lamang nagpakita kanako ang tawo nga sulaw og biste. So nagpakita kaniya ang Ginoong Dios o ang anghel nga sulaw daw ang biste, sulaw ang hulagways, nagasidlak-sidlak. Verse 31. Og miingon siya kanako, Cornelio, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo og nahinumduman niya ang imong pagtabang sa mga kabus. Karon so kung ang usa ka tawo motabang gid ay sa angayng tabangan, labi na sa mga pobre, ay makita gid siya sa atong Ginoong Dios og dili gid palabyon sa atong Ginoong Dios nga dunagi siya reward niini. Verse 32. Karon pagsugo og mga tawo nga moadto sa Joppa, matod pa sa anghel kay Cornelius nga gisaysay niya kang Apostol Peter. Og ipakuha si Simon nga gitawag og Pedro. Didto siya magsaka anan sa balay ni Simon nga tigbulad.
og panit sa mananap. Ang iyang balay ana adaplin sa baybayon, so complete yun mo sugo ang Ginoo, detalyado. Busa gipatawag ko ikaw dayon og salamat nga miabot ka. Ani ana kaming tanan sa presensya sa Dios aron maminaw kung unsa ang gisugo sa Dios kanimo nga isulti kanamo. So makita nato din nga gisugo si Cornelio nga pakuha si Peter para madungog nila ang isulti ni Apostol Peter ngadto kanila. Verses chapter 10 verses 34 to 43. Busa mingon si Pedro, karon nahibaluan ko na nga ang Dios walay pinalabi. In God's there is no favoritism. Kung ang tao may kahadlok sa Dios, timan-an nato kung ang tao daw ay may kahadlok sa Dios, ug matarong ang iyang binuhatan bisan diin pa siya nga nasod, magikan dawaton siya sa Dios. Nadunggan ninyo ang maayong balita og si dinhi sa verse 36 pataas ay gisugilon na ni Apostol Peter ang mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo nga mabasa nato sa pulong sa Ginoo nga anaa sa Bible. Nadunggan ninyo ang maayong balita nga gisulti sa Dios kanamong mga Israelinhon nga ang tao makapasiguli na ngadto kaniya reconciliation, makapasiguli na ngadto kaniya pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Paano ba reconcile ang guba nga relasyon sa tao ngadto sa atong Ginoong Dios? Matod pa dinhi pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Siya ang Ginoo sa tanan, si Jesus Christ ang Lord of all. Acts 30:37-43, nahibaluan usab ninyo ang mga nahitabo sa tibuok probinsya sa Judea mahitungod kang Hesus nga taga Nazareth. Dili ba nagsugod kini sa Galilea human sa pagwali ni Juan mahitungod sa pagbautismo? So dinhi gisaysay ni Apostol Peter ang mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, ang maayong balita sa sangkatauhan mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo nga nagkatawang tao. Verse 38. Gihatagan sa Dios si Jesus sa Espiritu Santo ug gahom, ug tungod kay ang Dios kauban niya, giayon niya ang tanan nga gipaantos sa yawa. Tanan nga gipaantos sa yawa. Miadto siya sa nagkalain-laing mga nga dapit ug naghimo sa mga maayong butang. Kami gayod makapamatuod sa tanan niyang gipanghimo tungod kay nakita namo ang iyang gipangbuhat sa Jerusalem o sa ubang mga lungsod sa mga Hudiyo. So makita nato dinhi because Peter and the 11 apostles are eyewitness sa gipangbuhat sa atong Ginoong Jesucristo. Doon na sila'y otoridad gayod nga musulti niini mahitungod sa atong Ginoo. Gibatay siya sa mga Hudyo pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw o gipakita kanamo nga siya buhi. So after Jesus resurrection ay nagpakita siya sa iya mga apostoles nga buhi gid siya. 41. Wala siya gipakita ngadto sa tanan kung dili kanamo lamang nga mga pinili sa Dios, isip mga pamatuod mahitungod kaniya, witness. Nagpakita ang atong Ginoong Jesucristo sa 12 apostles o uban pa ganin do na pa 500 ka mga Christians bago siya misaka sa langit sa kauman siyang resurrection, para mahimong witness, magpamatuod nga atong Ginoong Jesucristo ay buhi gayon. Namatay sa ikatulo ka adlaw na banaw o after 40 days misaka ngadto sa langit. 42. Gisugo niya kami sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan sa mga og sa pagpamatuod nga siya maugayod ang gipili sa Dios nga mahimong maghuhukom. Unsa ang trabaho sa mga Kristohanon? Magtudlo, magwali mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo nga siya ang magahukom sa mga buhi o sa mga patay. He is the judge. Si Jesucristo ay Ginoong giingon sa tanang mga propeta
nang tanang mutuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. So dinhi makita nato nga mapasaylo lamang ang sala sa usa ka tawo pinaagi sa pagtuon niya sa atong Ginoong Hesukristo. Dahil kung dili siya motuo sa atong Ginoong Hesukristo, dili siya maghinulsol sa iyang mga sala, dili siya mangayog kapasayloan sa iyang mga sala ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa sa verse 43. Si Hesukristo mao'y giingon sa tanang mga propeta in the Old Testament nga ang tanang mutuo kaniya, mutuo sa atong Ginoong Hesukristo, pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Matod pa sa Acts chapter 4 verse 12, kung wako na sa iyo, there is no other name under heaven nga magkaroon og kaluwasan ang tanang mga tao, si Jesus Christ again, sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. So dunay duha ka klase sa pagkamatarong. Number 1 nga pagkamatarong, muna mabasa nato sa Bible, maatong makit-an sa pulong sa Ginoo. Number 1 nga klase nga pagkamatarong, ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga iyang gihatag sa usa ka tawo sa oras nga kanang tawhana motuo sa Ginoong Hesus. Ang pagkatao niyang makasasala ay bayluan sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao, iyang kinabuhi para ang tan-aw sa God the Father kaniya ay righteous kagaya sa atong Ginoong Kristo. Ang tawag niini ay justification, that God declared him as without sin dahil sa pag-impart sa atong Ginoong Kristo sa iyang kinabuhi ni anang tawhanang imituo kaniya. So ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesus nga gi-impart sa usa ka tawo nga sa dihang na born again siya. Matod pa sa 2 Corinthians chapter 5 verse 1, si bisan kinsa nga anaa kang Kristo bago na 15 din. 2 Corinthians chapter 5 verse 15 or 17. Si bisan kinsa nga anaa kang Kristo bago na, wala na ang iyang daan nga pagkatao kay bago na siya. So kung ang usa ka tawo anaa kay Jesus Christ, nakipag-isa kay Jesus Christ, ibig sabihin gisunod niya ang atong Ginoong Kristo, bag-o na ang iyang values, bag-o na ang iyang pagkatao. Ang iyang daan nga kinabuhi wala na, milipas na kay bag-o na siya. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kung wako nagkamali. Dunay duha ka klase, ikaduha nga klase sa pagkamatarong. Ang pagkamatarong nga pagabuhaton sa usa ka Kristohanon sa adlaw-adlaw niya nga pagkinabuhi nining kalibutan na pinaagi sa pag-submit niya sa pulong sa Ginoo ug sa tabang sa Espiritu Santo. Ang tawag niini nga pagkamatarong ay sanctification. Ang binuhatan nato sa adlaw-adlaw isip tinuod nga mga Kristohanon or tagasunod ni Kristo. Ephesians chapter 2 verse 10 mao ning giningon. Ephesians chapter 2 verse 10. Gibuhat kita sa Dios, matod pa ni Apostol Paul, gilakip niya ang iyang kaugalingon. Gibuhat kita sa Dios og sa atong pagkahiusa kang Kristo Hesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi, united in Christ. Nganong gihatagan kita sa bag-ong kinabuhi, aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat sukad pa kaniadto, mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. So abnormal sa usa ka Kristohanon ang dili ang mugawa sa iyang binuhatan nga dili mga maayo. Normal sa usa ka Kristohanon nga ang mga maayong buhat ang makita sa iyang pagkatao. Tanang mga Kristohanon gisugo sa Dios nga atong itudlo ang iyang pagkaginoo sa mga tawo nga wala pay kahibalo sa Ginoong Hesus. Parihas ni Cornelius. 2 Timothy chapter 4 verses 1 to 2 muning gingon, busa sa atubangan sa Dios og ni Kristo Hesus nga mobalik og muhari og muhukom sa tanan, buhi man o patay, aw hagon ko ikaw. Kinsa giingnan ni Apostol Paul,
human author nining si Timothy, si Timoteo nga iyang spiritual son. Awhagon ko ikaw, sining awhagon nga nang suguon ko ikaw, nga iwali mo ang pulong sa Dios, iwali yun. Pag makugihon sa pagsugilo niini, kinahanglan dili magtinapulan sa pagsira sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Pag makugihon sa pagsugilo niini ngadto sa mga tao sa bisan unsa nga sitwasyon, season or out of season, kumbinsiha og badlunga ang mga tao ug lig-una ang ilang pagtuo pinaagi sa pagtudlo. Paano malig-on ang pagtuo sa usa ka tawo ngadto sa atong Ginoong Kristo? Pinaagi sa pagtudlo. Pinaagi sa pagtudlo nga may pailog. So muni ang giingon ni Apostle Peter, Apostle Paul ngadto sa iyang spiritual son nga si Timoteo. Dunay usa ka sugilanon mahitungod kay Pastor Cartwright o mahitungod sa president sa Amerika in their time nga mao si Andrew Jackson. Si Pastor Peter Cartwright naimbitahan nga mo preach sa usa ka dako nga church sa Amerika. Mega church sa Amerika. Sawa pa siya misaka sa platform, giduulan siya sa isa sa mga elders ni ana nga simbahan og miingon, "Pastor, please watch your words in your preaching. Dahil andito ang president sa Amerika nga si Andrew Jackson, basig ma-offend unya siya. Ma-offend siya sa imong preaching." Og mitubag ang preacher nga miingon, okay. Og sa pagsugod niya sa iyang preaching, siya miingon, matud pa sa isa ka elder niini nga simbahan, niya daw si President Andrew Jackson kanon misimba. Og bantayan ko daw ang akong mga pulong kay basig ma-offend unya ang presidente. Matud pa ni Andrew Jackson, Mr. President, kung dili ka maghinulsol sa imong mga sala, maimperno kagayod. So grabe ni si Andrew Jackson, no? talagang kuangin siya sa pulong sa Ginoo. Offend ka man o dili, walay problema sa iya. Dili siya mukir ni ini. Acts chapter 10 verses 44 to 48. So hapin na tayo matapos. Samtang nagawali pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo, gigamhan ang tanang naminaw sa mensahe. So, mikunsad, mikanaog ang Espiritu Santo. Verse 45. Ang mga tumutuo nga mga Hudiyo nga miuban kang Pedro gikan sa Jopa natingala nga ang Dios mihatag usab sa Espiritu Santo sa mga dili Hudiyo. So ang reason na nung miuban din gipauban kining mga tumutuo sa mga Hudiyo kay Apostle Peter para masaksihan nila kung unsa para masaksihan nila nga ang Espiritu Santo dili lang para sa ila kung dili para usab sa mga dili Hudiyo. Kung unsa ang Ginoo mo care o mo bless sa mga Hudiyo, ganun din ang mga dili Hudiyo in spiritual matter. Tungod kay nadunggan nila, verse 46, tungod kay nadunggan nila sila nga nagsulti sa nagkalain-lain nga mga pinulungan ug nagadaig sa Dios, busa mingon si Pedro. So ang fruit niini nga ang Espiritu Santo mi kanaog o midawat, gipadawat ang mga sila ni Cornelius tungod sa ilang speaking in other tongues nga sila ay nagsulti o nagkalanglaing sinultihan nga wala nila masabti. Busa mingon si Pedro, bisan dili sila mga Hudiyo na dawat na nila ang Espiritu Santo, ingon nga kita nakadawat usab niini, busa wala nay makapugong kanila aron mabautismuhan sila pinaagi sa tubig. So makita nato dinhi nga ang baptism, water baptism ay importante kayo. Pag ang usa ka tao ay miduo na sa atong Ginoong Kristo, midawat na niini o
anaa na kaniya ang Espiritu Santo, baptized dayon. Verse 48 ng Acts chapter 10. Unya gisugo niya sila nga magpabautismo sa ngalan ni Hesukristo. Human ni adto, gihangyo nila si Pedro nga magpabilin una uban kanila sulod sa pipila ka adlaw. Sumuning sugilanon ni Cornelius nga nadawatan nila ang regalo sa atong Ginoong Dios, pinagi sa atong Ginoong Hesukristo ang Espiritu Santo. Busa mituo sila. Muna nga mituo sila busa nadawatan nila ang Espiritu Santo. Munang nagpabautismo dayon sila kung makita nato din nga mao na ang rason nga natuman gid ang reason sa Ginoo sa pagsugod niya kay Cornelio nga ipadala si Peter para magkaroon sila og pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Og samtang kamulong mag-istorya sa Apostol Peter may tungod sa Ginoong Hesus, gipuno sa Espiritu Santo ang tanang namati sa pagtulon-an mahitungod kang Kristo. Ephesians chapter 1 verse 13, og kamusab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nanungog ninyo ang kamatuoran. Matod pa ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Efeso nga nahimo silang naanaa sila kay Kristo, nahimo silang naanaa kay Kristo sa dihang nadungog nila ang gospel mahitungod, ang maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Kristo. O kamo usab nahimong anaa kang Kristo sa dihang nadungog ninyo ang kamatuoran. Ang maayong balita nga si Kristo di ay mao ang makaluwas kaninyo sa dihang mituo kamo kaniya. Gihatagan kamo sa Dios sa Espiritu Santo nga iyang gisaad nga timailan nga kamo iya na. So tanang mga Kristohanon anaagi kaniya ang Espiritu Santo because we are the temple of the Holy Spirit. Matod pa sa pulong sa Ginoo sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17. Natingala nahitabo kini o natingala ang mga Hudyo nga kauban ni Apostol Peter sa pagkita nila nga bisan ang mga dili Hudyo gipuno gihapon sa Espiritu Santo sa dihang mituo sila sa Ginoo. Nahitabo kini tungod sa ilang pagtuo nga sila ra ang gipili. So natingala sila tungod sa ilang sayop nga pagtuo nga sila ra ang gipili sa Ginoo nga bubuan sa iyang spiritual nga mga panalangin. Dinhi nagfeel ang mga Israelite o wala nila maitudlo ang pulong sa Ginoo sa ubang mga tao tungod niini nga sayop nga pagtuo nga sila ra ang pinili, ang uban wala pilia. Gibaptize dayon sila ni Cornelius. Dinhi makita nato nga pag ang usa ka tawo mituo na sa Ginoong Hesus, i-baptize dayon siya sa tubig. Mao nang kaimportantihan sa water baptism. Sa New Testament, ang wala magpabaptize, kadto lamang ang dili pa sigurado nga sila Kristohano na. Nakuha lamang ni Cornelius o sa iyang mga kauban ang kompleto nilang kaluwasan pinaagi sa pagpamati o pagtuo sa mensahe sa pagkaginoo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung wala sila mutuo sa atong Ginoong Hesukristo, dili kompleto ang ilang kaluwasan. Si Pedro isip sulugon sa Ginoo misunod gayud sa mando sa Ginoong Dios bisag kontra pa kini sa tradisyon sa iyang mga katigulangan o sa iyang religion. Mao kini si Cornelius, buutan nga tao, relihiyoso, matinabangon sa mga pobre, pero kinahanglan pa niyang makadungog sa mensahe ni Kristo para siya mutuo. So maoni si Cornelius nga Dios no na buutan pa pero dili pa kumpleto ang iyang kaluwasan. Kinahanglan siyang mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga makadungog siya sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo para magkaroon siya ng pagtuo. Faith comes by hearing and hearing the word of Christ. So dinhi lang kita kutob mga kaigsuonan ko sa kahanginan. Salamat sa tanang nananaw na ini ug magatan-aw pa
ang Ginoo manalangin kaninyong tanan. Salamat kayo. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos magaingong. Amen. Amen and amen. Bye-bye.